Paitataw kinabuhi oy. Gutom na ayaw ko, wala dit ko kaon-kaon na ni pila na kadlaw. Takad na kaya akong tiyan. Lami na kayo kaon o kanon. Taon na ako, gutom na kayo. Kinabuhita, nining kalibutan. Gutom na kayo. Napandiri atag kuya. Mauna lang niya ako ipanihapon kalun. Gutom naman kayo. Wala pa si kuya. Patay na gid ko ron panahon na ba. Maayo pa si kuya kay hatag pa na ako og pan. Ako na lang ni panihapon niya hatag kapan. May pa si kuya kay bahala wala siya kaon bata. Makahatag lang siya sa tao nga gigutom. Ako ani dili dit ko tagaan ako mga taliwat. Buutan dit kayo ti kuya. Maayo unta na napod ti kuya karon kay aron tagaan na mangayo napod ko niya og pan ako kanon panyapon. Kaon lang duani pan. Katuman niya ang yatag sa batubra ako ng sibilin. Dito manayo god. Alaban ko kaon-kaon ka na nani. At ito kuya wala pa din yalit si kuya. At saka ko matulog ani rin gabi eh. Kalibunan laban ni kaayo dili. Bati na ani dili abat. Kanon noon ko ani abat noon. Adlok ko dili ba. Muadto ko atong punuan sa bayabas. Mag-andam ko atong tuluganan ako karon gabi eh. Kay hapon na laba. Magimo kong tuluganan. Alon lang na ako katulugan. Adto ko ato unaan. Hey baby, when we are together, doing things. Ali lang ko dilihi mo tuluganan. Maayo ni dili kay dili ko bakitan ungo kay naa may mga dahon ta bayabat. Alikod dito. Are you all my husband? Gabi na. What's in your mind? Ako na lang ni ikatulog ako kagutom. Dagan na ba kayo mo? Ako na lang ni ibilin kay bato ako ni pamahaw ugma. Matulog na lang ko. Gabi na. Dagan na ba kayo lamok? Ako na lang ni unlanan. Buntag naman di ay.
Gutom na kayo ko. Wala lagi ko'y makaon. Basta ko mangita kaon nani. Lord, salamat Lord. Imo jud ko bantayan ta ako pagkatulog gabi Lord. Bisan sa akong kagutom Lord. Imo diapon kong gipamata nga adunay kinabuhi Lord. Sa tuwing tayo'y magkakalayo, Nay, tay, buhi pa lang mo kaluntay no kay dili unta ko maganto sa kagutom kauhaw tay. Kay bao jud ko nga ubuhi pa mo pinangga jud ko ninyo. Dili jud ko ninyo patagdaan. Na ako kalunan ni kalibunan tay wala gyud ko katulgan. alam mo, agumang malung Are you Chigli all na my jud mada ang kagutom. Wala gay taong nagi. Maayo untag na taong magi ka mangayo kung kaon. Tungod ta kamingaw ani kalibunan kayo wala man mga tao layo pud kayog panimalay. Ako na lang ni ikatulog balik. bawat sandali hanap kita. Bakit kuntiyan gutom na kayo? Lord, kuhaan na lang ko, Lord. Di na na ko maantot ang kauhaw ug kagutom, Lord. Mitulo na, mitulo na. Di na ko maantos, Lord. Gutom na kayo ko, na kayo ko. Kuhaan na lang ko, Lord. Aron mag-uban na mi dito sa akong nanay ug tatay ngadto sa iyang lubnganan. Hindi ko mapata Nandito Wah!